God, no, or what happened? Self-righteousness atong imong sa paligon without Christ. Tungod kay nahigugma ta sa atong Dios. Kana pasayloon ka kay Diyos na may So ato man gisgutan ga gahapon tungod sa mga tawo nga linuwas no. Nga atong gibasa sa Pinadayag 14 bersikulo 12 nga ang duha nga butang nga atong makita sa mga taong linuwas kadtong nagtuman sa kasuguan sa Ginoo o nagkupot sa pagtuo ni Hesus. So ato na gitun-an usab ang kasuguan sa Ginoo karon na ata karon sa gitawag nato nga pagtuo ni Hesus. Okay? So diri ta mo focus. Okay. Dugang sa pagtuo, unsa pa ang makita sa kinabuhi sa mga Kristohanon sa Tiatira. Okay. Ingon pa diri og ngadto sa anghel sa iglesia sa Tiatira isulat kini. Mao kini ang mga pulong sa anak sa Dios nga ang mga mata sama sa nagdilaab nga kalayo ug ang mga tiil sama sa bronse nga gipasinawan. Nasayod ako nga sa imong buhat, sa imong gugma sa pagtuo o pag-alagad o paglahutay ug nga ang imong ulahing mga buhat milabaw pa sa una. Okay? So ang tubag nini pangutana, unsa pa ang dugang sa pagtuo? Okay, buhat, gugma, or charity, serbisyo, pagtuo o okay, paglahutay. Okay. Kina? Unsa ang makita sa kinabuhi sa mga balaan uban ang ilang pagtuo? Revelation 13 verse 10, tungod kay gituman manimo ang akong pulong sa pagkamalahutayon, bantayan ko ikaw nga malikay gikan sa takna sa pagsulay nga hapit na moabot sa tibuok kalibutan aron sa pagsulay sa mga nagpuyo sa yuta. So mauna gilitok ang pulong nga pagkamainantuson. Yan tubag yan pagkamainantuson. Or pwede na po paglahutay. Okay, katulog po na. Kung ang pagtuo, okay, kaya ako saning sound. Ang uban nga mga tao kontento lang nga aduna sila pagtuo o gisalikoy ang buhat tungod sa giingon sa Biblia nga ang buhat magkapasigarbo sa tao. Sa laing bahin ang Ginoo nagaingon pagtuo og walay buhat patay kini nagpasabot nga ang matag usa gikinahanglan. Ang buhat dili makaluwas apan ang pagtuo kang Kristo magahatag og kadasig sa pagbuhat ug maayo kun siya naghigugma sa Dios. Okay. Katulo, kung ang pagtuo walay buhat, unsa man kana. Okay? Anas, ingon si Santiago, diha sa 2, Kapitulo 2, versikulo 14, 17 ug 20. Mga igsuon ko, unsa may kapuslanan kung ang usa ka tawo mag-ingon nga siya adunay pagtuo apan walay binuhatan. Makaluwas ba kaniya ang maong pagtuo? 17. Busa ang pagtuo patay sa iyang kagalingon kung kini walay buhat. Ug ang bersikulo 20 nagaingon, apan utaw walay pulos, buot ba ikaw masayod nga patay ang pagtuo nga walay binuhatan. So kung ingon rata nga nakailatan ni Jesus, nya dita mo tuman siyang kasuguan, patay ra gihapon, okay? Moingon igor ta moingon na Christian, nya dita mo tuo sa napulo kasugo sa Ginoo. So patay ra gihapon ang ato nga pagtuo. Di ba na? Ikaupat, unsa man ang mahimo sa pagtuo. In versikulo 6 sa Galacia 5, kay diha kang Kristo Jesus bisan ang pagkatinuli o ang pagkadili tinuli dili magpulos kun dili ang pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. So ato iusabi kinahanglan ang pagtuo. Tungod kay mo na siya matod kanato sa mga butang nga bisan dili ato makita atong gituohan. Okay? So ang tubag ni ana pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. So kailangan ang ato nga pagtuo inubahan niya na sa buhat. Kung igor ta moingon nga Christian ta, inya watay buhat.
basta. Okay, pagtungo na ibuhat. Ikalima, once we are saved by grace, what does Jesus Christ create in us? Sa diha kita naluwas sa grasya, unsa may gihimo ni Kristo nganhi kanato. Okay? So, ato ning basahon tanan. Versikulo 8 paingon sa 10. Ready, go. Tinuod sa grasya, kamo na maluwas, pinaagi sa pagtuo, o kinidiligitan kaninyo. Inigrasa sa Diyos. Dili tungod sa mga binuhatan at sa walay bisan kinsa nga mga masigat. Kaya mga binuhat, hindi mo dapat na Jesus, alam sa mga mayong buhat na ginagawa ng lahat sa Diyos alam sa inyo. Okay, ang uban maingon sila nga work out your own salvation kay mabasa man sa Biblia pasabot pwede do nato paningkamutan ang atong kaluwasan pinaagi sa atong paghago apan mouni siya ang sumpay suon nga nag-ingon kay tungod sa grasya nga naluwas kamo pinaagi sa pagtuo o kinigikan o kinidili gikan kaninyo. Okay, dili ginagikan sa tuo magsuon ang ato maghihimo usa lang kini ka resulta sa gihimo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Okay, kinigasa sa Dios dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magpasigarbo. Kay kung pinaagi man gud sa tong binuhatan kung ingon ta nga maluwas ito tungod kay maayo kay ko, no? Mahimo siyang garbos ng kinabuhi, di na siya grasya. Kay kita iyang mga binuhat ihimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong buhat nga giandam ng daan sa Dios aron nga niini magkinabuhi kita. So kung ingon ta ba nga kana bitaw wala natuman ako ang napulo ka sugo. Okay? Pinya siya kay siyam ra, labaw gyud ko. Unsa pa gyud? Ako kay 30 na katuig sa pagpangalagad, siya kay bag-o pa. Pildi gid siya nako. Kay dugay na gud ko. So inana ang resulta kon ato nga himuon nga pinaagi sumbog paningkamot. So akong balikon ang kini ato ang kaluwasan pinaagi ra gyud sa grasya, no? Sa Ginoo. Unsa ang mahimo sa tinuod nga pagtuo kay Hesus kanato ngadto sa balaod sa Dios? Roma 3:31 gisalikway ba nato ang balaod tungod sa maong pagtuo? Wala gayud hinunua or hinuon gipalig-o nato ang balaod. Okay? So tungod sa balaod, okay? Gihimo nga gipalig-on. Kay ingon ang uban, kay niini nga bersikulo tungod sa sala, mao nga nakailata tungod sa balaod nakailatag sala. Kay mo na nga tungod manggod sa balaod sa traffic light mo na nga dakpon ta sa kana ba mulapas ta sa kanang linya diha sa kanang gitawag nato nga traffic light. Pero kung wala nang balaod sa traffic light nga naipula na yellow na green, kita pwede dakpon unta, no? Mabitaw na kana sa mga crossing nga wala traffic light, pwede ra man ta mulos dahos pero naa gani mga sign nga red, green o yellow, lagi na pasabot nga naa na siya rules na ibalaod. So ingon sila nga tungod sa balaod kasala ang tao. Pero ingon si Pablo, ang balaod gihimo aron nga makailata sa sala, okay? Og dili nato isalikway ang pagtuo kun dili ato nang gipalig-on ang balaod. Unsa ang matuman sa tanan nga adunay pagtuo kang Hesus? Roma 8:3 paingon sa 4. Kay ang wala mahimo sa balaod nga nahuyang tungod sa unod, gihimo sa Dios pinaagi sa pagdala niya sa kagalingon niyang anak diha sa dagway sa makasala nga tawo og mahitungod sa sala. Gisilutan niya ang sala diha sa unod aron nga ang matarong nga gimbutan sa balaod matuman diha kanato nga wala magkinabuhi sumala sa unod kundi sumala sa espiritu. So ang tubag ini pagkamatarong diha sa balaod. Okay. Kawalo. Apsan ra? Okay, ini kung ninyo apsan pwede ra to basahon sa Biblia niya. Unsaon nato pagpakita sa atong gugma kang Hesus?
Okay, Juan 14:15. Gusto ko kami basa ani. Okay, atong basahon dungan. Ready? Go. Kunay gumagawa ako, wala na ninyo ang masugo. So, dahil gugma bata sa Dios. So, naras niya ang tubag ana. Hinaot nga inyong tubag, dili lang sa inyong verbal nga pagtubag, kundi inyong itubag, pinaagi sa inyong pagbuhat sa, or pagpakita sa buhat ngadto sa Ginoo. So, kung higugma ka mo sa Ginoo, sa iyo lang, iyong tumano niya sugo, anak ka sa inyong Ginoo. Okay? So, ang tubag niya na, pagbantay sa iyang sugo. Kasi unsa nga mga butanga nga naghadla, okay, sa atong pagtuo kang Kristo Jesus. Colossians chapter 2 verse 7 and 8. Okay, palihog ko atong dugang basa. Ready, go. Abi ninyo sa panahon ni Pablo, abi gud niya og tinuod na kayo ang iyahang nahuptan nga pagtuo tungod kay ang ilaha kaniadto nga madoktrina nasagulan og mga tradisyon. Kaalam sa mga tao sa kalibutan. Mao na pag-abot ni Kristo. Bisan gani ang pagpatay ilang gihimo tungod kay ang ilang unahuna insaktong ilang doktrina nga ilang gihimo. Okay? Gipabugatan ang balaod ug daghan gidugang sa balaod nga wala diha sa Biblia. Mao na pag-abot ni Kristo nga miingon si Kristo nga so na, ikaw ba ang Mesiyas? Ingon rin siya nga, sumala sa ipamulong mo. So ang ilang palantaw ni Kristo, blasphemy, bot pasabot, kanang iyang giangkon ng pagka-Diyos, muna nga hinungdan nga gipatay si Kristo. So, ato makita nga daghan kaayong ang mga teksto sa Biblia nga nagsulti nga tungod sa mga kalagdaan nga hinimo og tao, okay? Nga nahitabo nga nangawala hinuon sila. Okay, sumala sa gahom sa kalibutan o dili sumala ni Kristo. So muna magbantay mo. So unsay naghadla mga butang nga kaalam sa kalibutan nga mo gigamit sa mga tao aron nga himuog doktrina unya. Kung di ta magtuon sa Biblia, siyempre maapil ta sa kanang gitawag nato nga nailad. Okay? So ang tubag ni ini nga pangutana malimbongon nga filosofiya sa tawhanong kalagdaan. Okay, moingon tag filosofiya kaalam ni sa kalibutan nga mura ba og like sound doctrine, mura siya doktrina. Okay? Okay, magpunting tag-usa lang ka doktrina nga wala sa Biblia. Okay, mangutana ko ninyo sa mga bag-o. Nganong mangurusman? Namo idea? Nganong mangurusman ta kanang moagi ta simbahan? Makita ta og simbahan sa pagyon. Kita og minteryo. Okay. Bisan uban wala kasabot nga manguros, di ba? Kasabot mo wala. Wala pa. Okay, ang pagpanguros din nato na siya makita sa Biblia. Okay. Ihimo na siya sa Romano nga simbahan aron nga pagpamatuod nga ikaw membro or under sa umbrella sa Roman Catholic Church. Bot pasabot pagbasay ka og cross under ka sa ilang nga simbahan. So asa man siya nga doktrina, pinasigikan sa Biblia kundi gikan na siya sa tradisyon sa dako nga simbahan. So mo rin mailhan pag manguros ka, mailhan ka nga Roman Katolika. Ano ta gyud? So wala po nang itudlo sa Biblia, ilaha po na ang pagtulunan. Okay. Ang tradisyon mao ang naandan nga gibuhat o ginabantayan nga tinubdan diin nagikan kini sa nabatasan nga tawo ug wala gitudlo diha sa Biblia. Kay kapulo, unsa ang hinungdan sa mga Hudiyo sa panahon ni Hesus sa pagsupak nila sa balos sa Dios? Marcos 7:7 paingon sa 9. Ingon diri, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako kay gitudlo man nila ingon nga pagtulun-an ang kasuguan gikan sa tawo.
Inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios ug gituman ang gikabilin nga kalagdaan sa mga tawo. Unya siya miingon kanila, maayo kamong mosalikway sa kasuguan sa Dios aron inyong tumanon ang gikabilin kaninyo nga kalagdaan. So mga batanon timan ininyo, I know nga ang uban sa inyo wa kay kasabot, okay? So ato makita nga daghan kaayo sa una pang panahon na ay mga kasuguan sa Ginoo nga ilahang wala kay ilahang magituman ang kalagdaan or mga himo sa tao lang doktrina dili biblikal. Okay, so karon ato makita nga or ato masabtan nga gusto sa Ginoo mobalik ta sa biblikal nga mga pagtulon-an buti pasabot kanang giingon ni Martin Luther nga Bible and Bible alone, it is a principle. Dili na mabasa sa Biblia litra por litra. Nga moingon ang uban nga basahe ko litra por litra nga Bible and Bible alone. Wa man sila kasabot kay apil nila litra por litra. It is a principle. Kung prinsipyo gani, buti pasabot dili mabasa. So gikinahanglan nato ang gitawag nato nga common sense, which is not so common sa ato karong panahon. Nga buti pasabot atong sabton ang ipasabot sa konteksto. So mao ni makisunan ang atong tubag niini nga pangutana, ang mga kasuguan sa tawo dili sa Ginoo. Butang lang kasuguan sa tawo. Okay? Or law of man. Ngano nga kadaghanan sa mga Kristohano nagbantay sa unang adlaw sa semana o kung Domingo, ingon nga ilang adlaw nga igpapahulay, inay sa Sabado nga mao ang balaan nga sugo. Okay? Ang tubag ni ini diretso nato walay mabasa sa Biblia, kini usa ka tradisyon. Okay? Pwede ra botan nimo diha nga kung wala niya tradisyon. Okay, kaya wala mong gimabasa. Kaduha, there is no biblical passage given to find the answer of this question because, frankly, there is none. Okay? While the Bible mentions the first day of the week several times, it never urges Christian to keep it holy in place of the 7. So bisan pa na ay katong ilang ginagamit diha nga teksto nga ang nagtigom sila sa adlaw nga Domingo, wa gyud giingon diha nga kanabang nagsimba, okay? Nagsimba ilang gibalaan, gipanalanginan ug gihulayan sa Ginoo. So muna siyang usang mga circumstances pero wa gyud na maghisgot nga gibalaan ang adlaw nga Domingo. So wala gyud supportive text kundi dili usa lamang ka tradisyon sa tao nga gimugna nga adlaw nga Domingo. Walay teksto gikan sa Biblia gihatag sa pagtubag sa mao nga pangutana tungod kay ang tinuod walay kamatuoran niana. Samtang nagisgot ang Biblia sa nahaunang adlaw sa makadaghan apan wala magsugo nga ang Kristohanon sa pagbalaan ni iniili sa ikapitong nga adlaw. Ang pagbantay sa Domingo giilis sa pagbantay sa Sabado, dugay na nga mga panahon diin ang mga Kristohanon karon wala mahitabo sa sinugdanan. Karon daghan denominasyon nagbantay sa Domingo diin daghan sa mga Kristohanon nagunahuna nga ang Biblia nagsugo niini. Gamay nga pag-usisa sa Biblia maghatod kanato sa panapos nga panghunahuna nga kini klaro pagtulon-an sa tao ug dili gitudlo sa Biblia. Okay? So akong klarohon nga ang pagtulon-an sa adlawng Domingo gi-claim na gid na sa dako nga simbahan nga sila ang nag-usab. Okay? So dili ang Ginoo may nag-claim ana ang Taura ang pagsimba sa Domingo. So there are hundreds of different denomination. Adunay nagdaghan o nagkalain-lain ng mga klase sa mga denominasyon. Niadto nga census adunay 22,825 ka mga iglesia sa karaan nga census. So 22,895 sa bag-o na nay mga 40,000. So pertinang daghana. Abi ninyo sa mga denominasyon, sa mga iglesia, tanan nga mga pundok, tanan sila nag-claim nga sila insakto. Apan ang pangutana kinsa magyud pinaka-insakto. Okay? So ang atong basihan sa kinsa insakto kanang biblikal nga pagtulon-an. O kung kana ba sa nihaom sa napulo ka sugo, kana ba sa nihaom sa batasan sa Dios, kana ba sa nihaom sa mga kanang pagtulon-an sa Ginoo. So kailangan natong pagsukod, gitawag nato nga biblikal or katong prinsipyo nga Bible alone, or sola escritura.
Dili ka nang gihimo sa tao nga, okay, kung makasala ka, ampuan mo kapulo, mapasaylo na kas Ginoo. Okay, di man na mabasa sa Biblia. O gani, gikondinar na sa Biblia sa Mateo 23, okay, versikulo 14. Adunay upat ka katarungan giun sa pag-ilis ang Sabado ngadto sa Domingo. Okay. O nag-una man ang upat hinuon. Okay, alisa una. Kini nahitabo sa hinay-hinay taliwala niadtong ikaduha ug ikaupat ka siglo. Okay, mao ni ang pag-usab sa Domingo. Ang sa Biblia nagsugod sa adlaw nga Sabado. Apan ngano man nga naay Domingo, so ato dieng ikaduha ug ikaupat nga siglo hinay-hinay. Okay? Buti pasabot gradual ang kanabang pagsulod diini sa mga Kristiyanon. Ikaduha, misugod kini sa Roma ug anam-anam pagkuyanap ngadto sa uban nga mga simbahan. Ug sa ato nga Pilipino nga context, ngano man nga Domingo man ang atong namat-an tungod kay pag-abot ni Magellan. Kailan mo Magellan? Oh, pag-abot ni Magellan, gipambautismohan ang mga tao dito sa Limasawa Island nga wala kaagi og Bible study. Dili pareha ninyo karon nga niagi mo Revelation seminar. Kabalo na mo kinsa si Michael, kinsa si Lucifer, kinsa ang himong yawa. Nakabalo mo sa God is love, okay? Kabalo mo sa in the beginning. So daghan mo nakatunan. Apan sila kani adto wala sila aging Bible study, diretso sa bautismohan nga wa kay balo. So unsa ni tabo? So they are under the umbrella of the Roman Catholic Church. Kaya ngano si Magellan underman sa Roman Catholic Church. So, what do we expect? Ang ilang nabaluan, mao ra gid gyapon nga linya. So, unsay namatan sa tong katiguangan, ang ilang prinsipyo mo ko ilang pakamatyan, which is prinsipyo man sa Kastila tungod kay mo man ang ilang baruganan. Ikatulo, ang mga pangulo sa simbahan gipaluyuhan sa emperador sa Roma, si Constantino or si Great Constantine, nga magmando nga usa ka silbi nga krimen ang dili pagbantay sa Domingo. So ang nagsugod niini mao si Constantino kay ni adtong 321 AD. So atong makita nga usa siya ka emperador aduna siya kanang gahom ba daw ato ibutang presidente. Okay, pero mas tago pa na siya presidente nga gahom. Unya ingon siya nga atong usahon ang pagsimba sa adlaw nga Domingo, kay sayang mga ayo nang na Sabado na Domingo. So ilang giusa tungod kay ang background niya pagano. So niadtong panahon na ang ilang pagsimba na usa sa Domingo niya. Kung di ka mo tuman, unsa kung mayon tag sibil gani, buti pasabot balaod. Pwede ka makasala daw ang imong sala krimen. So nahitabo nabalhin sa Domingo. Muna nga hinay-hinay ni abot diri sa Pilipinas ug uban pa nga namo sa kalibutan. Okay? Ikapat, ang mga pangulo sa mga simbahan wala naghimo niini sa hunahuna sa pagbatok sa Dios apan tungod sa dili mao nga idea sa kinaiya sa otoridad nga gihatag ni Hesus sa mga pangulo sa simbahan. O ang ilang hunahunaan ni, okay? Dili nga mo sukoy sa Ginoo apan ang ilang hunahuna wala miuyon sa kang Hesus, okay? So naabay nagsimba og kanang sa tawag ani. Nagsimba sa adlang Domingo nga ang gitawag ang yawa, di ba Ginoo ra maghapon? Okay. Yes, mo na ilang conviction. Nga ang ilang unahuna Ginoo ya pa nagisimba. Nang ato biya nang gitun-an nagadto naghimo pud og larawan panahon ni Moises, ang ilang simbahon ba ang Ginoo, dili ang yawa. Pero sa ingon sa Ginoo, Moises ato ay mga tao tungod kay nagpakasala sila sa katubangan. So naay mga hunahuna sa tao nga abi natong insakto pero di ay dili muuyon sa biblical nga pagtulunan. Okay. So unsa ang nahimo sa tradisyon sa sugo sa Dios? Okay, mo ni ang nahimo sa tradisyon. Okay, aron masabtan nato atong basahon tanan. Okay, ready, go. Kanila mitulaw siya ang kaingon, kung ngano nga inyong pagkaratas ng suso sa Diyos aron ang pagtuman sa mga landa sa inyong katigulangan. Kaya ang Diyos nagingon, pasadunggi ang inyong amahan ug inahan, o ang masulti ug dautan batok sa amahan ug inahan. Kinahanglan patyon, apan nagingon kamo kung may sa ingon ngadto sa iyang amahan ug inahan. Ang pinakatag tabang kaninyo ihatag ngadto sa Dios.
Siya dili kinahanglan magpasidungog pa sa iyang amahan o sa iyang inahan. Busa tungod lamang sa inyong naghalagdaan. Wala ninyong So, kung atong tagaan o dako nga pagtagad ang tradisyon inay sa pulong sa Ginoo or sa kasuguan sa Ginoo, delikado ang atong nga kalawasan. Okay? Mauni ang pahimangno sa Biblia. Gipakawalay pulos ang pulong sa Dios. Mas atong gitagaan og bili ang mga kalagdaan nga gihimo sa tao inay sa pulong sa Ginoo. So inaana ang prinsipyo makaigsuunan nga naman nga dako kaayo og impact ang tradisyon nga ato nga masunod. Okay? Sa ato nga mga katigwangan. Anyway, daghan magpagtulon sa mga katigwangan. So ato nang ibalik igsuon nga mas importante ang pagsunod sa pulong sa Ginoo tungod kay kung naa ka sa pulong sa Ginoo bintaha kayo ang imong kaluwasan. Apan kung imong sundon ang tradisyon, problematic ang imong padulungan. Okay? Trisi, kinsa man ang pagasimbahon. Okay, Revelation 14, 6-7. Ato ni basahon tanan. Okay, ready? Go. Nanalikan ako ang laing anghel na nagtupad sa kaliwala sa kalangitan. O kini siya may gidala nga walay katapusang maayong balita. Aron sa yawan doon sa mga nagpuyo sa kalibutan. Sa dalang kalasuran ug sa iyan ang tinulungan ng kalauhan. Sa tingin sa lingon, hanukin niyo ang Diyos o gihatag kaniya ang himaya. E biyabot na ang takna sa iyong paghukom. Simbahan ninyo siya ang mga nagbuhat sa langit o sa yuta, sa dagat o sa mga naturan sa tubig. Okay. Walay katapusang maayong balita. This is the gospel. Okay? One of the gospel nga ato igsuon nga makita nga nagsugod gyud ang manulunda nga simbaha ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan. Inay nga atong simbahon ang katong di nato masabtan nga adlaw nga nganong adlaw mang Domingo akong balikon ang adlaw nga Sabado kung ikaw nagsimba sa Sabado buti pasabot imong gisimba ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa dagat. Apan kung nagsimba ka sa Domingo kinsa may imong gisimba? Ang Dios o tradisyon sa tao? So atong gisimba ang tradisyon sa tao. Kaya nagbuhat sa Domingo, tao ra man gyud. There is no biblical proof or support isuon nga adunay nagbalaan, nagpanalangin or nagpahulay sa adlaw nga Domingo. Okay, nga sama sa gihimo sa Dios. So unsa may imong bintaha kung naa ka sa adlaw Sabado? Ang bintaha ikaw nagsimba sa Dios nga nagbuhat sa langit, sa dagat ug sa yuta. Apan kung naa ka sa Domingo, disadvantage ka nga naman, wala man mabasa sa Biblia nga nagsupport nga gibalaan, gipanalanginan ang adlaw nga Domingo. So ang tubag ni ini nga pangutana, ang naghimo sa langit ug yuta siya ra gyud ang ato nga simbahon. Ang manulunda nagtawag sa atensyon sa tibuok kalibutan. Okay, kanang pinulungan, kabanayan, nagpasabot na siya nga tibuok kalibutan. Nga kinahanglanon ang pagsimba sa Dios ang maglalalang katong Creator God. Okay? Makapaikag bahin sa sugo sa Sabado, gikutlo ang Dios naghimo sa langit ug yuta. Ang dagat kini nga sugo mao ang nagtudlo kanato unsaon pagsimba kaniya pinaagi sa paghinumdom sa iyang pagpahulay nga iyang gihimo alang kanato. Kay akong balikon, the Sabbath is a remembrance of creation. Okay, unsa may remembrance? Kinsa may nag-birthday diri og buwan December? Kinsa nag-birthday diri December? Wala sa inyo ha? January. Wala po, ay January. Kano sa January? 22. Okay. Pwede ra ba nga mag-celebrate sa imong birthday mga pizza 21? 23? Ngano man? Kaya dito kay anak. Sumuna sabot pasabot sa adlaw Sabado, birthday na sa kalibutan, nahuman og buhat ang Ginoo sa kalibutan. Mao na nga matag Sabado kay pitorong gid ka adlaw sa semana. Matag Sabado nganong mosimba ta tungod kay birthday na sa kalibutan, buti pasabot imong gitahod ang Ginoo nga nagpahulay, nagpanalangin ug nagbalaan. So kung ang birthday sa kalibutan Sabado, pwede ra bang ato i-celebrate dito sa unang adlaw? Pwede dili. Pareho raw essence sa atong birthday.
kung nag-birthday ko og December kanabang 31, unya birthdayhan ko sa December 30, inigmata nimo gipukaw birthday nimo na 30 na. La dili man mo 31 pa man ko. Di ba dili mo mabati ang kalipay or essence sa imong birthday? Kabulog ka nga 31. O sama sa January 22, birthdayhan ka sa 21. Makaingon ka nga, lama, 22 pamangko. Muna ang bation sa Ginoo. Sa diha ka nagsimba ka sa adlaw Sabado, lipay kang Ginoo kay nganuman nakig-usa ta sa birthday sa kalibutan pag celebrar sa Ginoo. Pero kung nagtamod ta sa unang adlaw sa semana, makaingon ang Ginoo nga hala, di man ang maong adlaw nga akong gihuman ang kalibutan. Kinasabtan ninyo? Sumulay bot pasabot sa Biblia. Yang ngano nga atong sundon ang tawag sa manulunda nga atong simbahon ang naghimo sa kalibutan, inay ang gihimo sa tao. Okay. So unsa ang timaan giawhag sa Dios nga dili nato dawaton? Chapter 14 sa pinadayag 9 to 11 palihog ug basa. Sunod ang laing anghel, ang ikatulong nag-ingon sa puso. Kung adunay mo simba sa bangis sa mananap o sa iyang larawan, o magpapatik sa iyang agdam o sa iyang kamot, ayaw sa makainom sa bito sa kapungot sa Diyos na tagayin ng walay seksyon lihat sa kupal sa iyang kasuko. O siya sa bito dinaagi sa kalayo o kasupri diha sa tubangan sa mga balaang anghel o sa subabaw sa nating karnero. O ang aso sa iyang kasakit hangtod sa hangturan, o sila dili makatagagtang sa pahulay. Sa gabi o sa adlaw, sila ang simpan sa bangis ng mananap, sa sultanawan, o sa bisagisa sa kalagaw sa patik sa mayan. Okay, timan nga kini nga patik, dili ni patik literal ha. Okay, simbolikal ni nga patik. Kay ngano man nga simbolikal. Gipaila ni Satanas ang iyang katawhan apan ang manulunda sa Dios nag-awhag sa katawhan nga dili pagdawat sa timaan sa mapintas nga mananap. Okay. Kaya ang mananap diri nagrepresent igsoon sa kaaway o sayawa sa larawan. Okay. So ang patik sa agtang nagpasabot kini maigsuon sa kanang ato nga judgment sa atong pagpili. Asa man ta nipili nga simbahon? Ato bang gisimba ang Dios o ato bang gisimba ang yawa? Okay, kung ang Dios mga igsuon naghimo sa adlaw nga Sabado, ang yawa maghimo sa laing adlaw nga simbahon nga numan ang iyang claim gusto po siya mahimong Dios. So laktod nga pagka-istorya kung naay nagsimba sa adlaw Sabado, na apoy nagsimba sa Domingo kay sa Christian context duha naman gyud ka adlaw ang giilugan. Daw makaingon ta igsuon sumala sa Biblia nya kung ang adlaw Sabado iya sa Dios, ang adlaw nga Domingo iya ni sa kaaway sa Dios. So ana ra kasayon ang pagsulti sa Biblia. Sumiingon ka nga dili oy Dios gihapon na magisimba sa adlaw Domingo sa atong munahuna. Okay? Pero kung atong pasuportahan sa Biblia, dili gyud pasuportahan sa Biblia. So kay duha naman naglim sa kalibutan, ang yawa ra mga Ginoo, wala na may lain. Okay? So duha ra nagaw igsuon kung dili kung wala ka nagtamod sa adlaw Sabado, so nagtamod ka sa adlaw nga Domingo, makasabot na ta kung kinsa atong gisimba, ang Dios o ang yawa. So muna, common sense ang gikinahanglan igsuon, dili kay basahon litra por litra. So ang tubag ni ana marka sa mapintas nga mananap. Kina. Giunsa pagulagway ni adtong wala makadawat sa timaan sa mananap. Okay, mauni. Kanunay nato ginabasa. Kaya ato na pong basahan pag-usap. Versikulo 12 sa kapitulo 14. Ready? Go. Mapili ang pagkakutay sa mga balaan, sa mga natungan sa kasuguan sa Diyos o sa pagtuo kang Jesus. So bisan unsa ato bali-bali mga igsuon ang Biblia gikan sa Henesis paingon sa pinadayag ang kasuguan sa Ginoo kanunay makabarog sa Biblia. Okay? Nga wala gina mamungkag og ang pagtuo ni Ginoong Hesus, ang prinsipyo ni Ginoong Hesus, kung unsay kinabuhi ni Ginoong Hesus, dili na igsuon matumba nga pangatarungan tungod kay gikan sa pagsugod sa Biblia pag-abli hangtod sa pagsarado sa Biblia ang kasuguan mapabarog igsuon sa Biblia. Mauna nga ato nga mapabarog igsuon sa gitawag nato nga prinsipyo sola eskriptura. Ang pinadayag wala magahatag sa detalye mahitungod sa hulagway sa timaan sa mananap. Ang katarungan ngano nga walay husto nga impormasyon niini tungod kay dili nato kini kinahanglan.
ang tao dili kinahanglan mabalaka mahitungod sa timaan. Ato nang siguruhon nga kita nagbantay sa sugo sa Dios o nagahupot sa pagpamatuod ni Hesus o ni Jesucristo. So, duha ka butang nagbantay sa sugo sa Dios o nagupot sa pagpamatuod ni Hesus o sa pagtuo ni Hesus. Okay. Unsa ang laing timaan nga ibutang sa agtang sa uban? Mukha na apoy timaan, okay? Sa uban. Okay, mo ni. Verse 1 to 3. Balik basa. Malini ako nakita ba't ka anghel na nagtindog diha sa katasulok sa kalibutan. Nagpubong sa upat ka hangin sa kalibutan. Aron ay hangin na mahuyok sa yuta sa dagat o sa isang unsang mga kahoy. Unya ang nakita ang laing anghel na may kaya gikan sa silangan sa adlaw kung nagdadala sa siyo sa buhing Diyos. O sa kusog na tingog, iyang isinita ng upat ka anghel nga tugilan sa paglimo sa kadaog sa yuta o sa dagat. Nga nagingon, ayaw ninyo pasipatigil ang yuta o dagat o ang kakawian. Hangtod na ang mga amigong sa atong Diyos na pagkikan na sa isinang mga akta. So na ay silyo di diha, silyo sa buhi nga Dios or marka sa Dios nga ato nakita. So atong nabasa ang murag kagahapon atong nabasa ang katong sign, okay? Ang sign dili mao ang silyo apan ang sign dunay kalabutan sa silyo sa Ginoo. Okay? Ang adlaw nga Sabado. So nara. Unsa ang gisulti ngadto ni Ezekiel sa simbolo sa timaan sa Dios? Okay, versikulo 20 sa Ezekiel 20 nag-ingon, og balaan na ang akong mga adlawng igpapahulay o kini mahimong usa ka timaan. Okay. Unsa may timaan nimo sa imong manok? Kung pareha mo na may manok sa iyong silingan, katawo basta manok isgutan mo, matawo lagi mo diha. Relate mo ba? Okay. So, ato makita nga kini nga timaan usa ni importante nga butang alang sa Ginoo aron nga mailahan sa Ginoo ang iyang mga katawhan. Okay, akong padayonon, timaan taliwala kanako ug kaninyo aron kamo makailang nga ako mao ang Ginoo nga inyo Dios. So ang adlaw igpapahulay di ay usa kini katimaan nga kita nakaila sa Ginoo nga atong Dios. Buti pasabot kung nagsimba ta sa adlaw igpapahulay, usa ta nga timaan nga kita naa sa silyo sa Ginoo. Okay? So, kung maingon ta nga wa ta ni silyohan sa Ginoo, uy, dito ta sa pikas di ingat sa protagonist, sa kontrabida nga silyo. Okay, naapod patik sa agtang. Anyway, ang silyo sa agtang may hapon ni. So delikado. So unsa man ni ang gisulti diri ni Ezekiel? Unsa ang simbolo? Mao ni ang adlaw nga igpapahulay nga nabilong sa ikaupat nga sugo sa napulo ka sugo. Okay. So to recap, ato bang nasabtan mga batanon unsa ka importante ang kasuguan sa Ginoo or ang to be specific ang balaod sa Ginoo sa adlaw ipapahulay? Usa ni katimaan o kalabot ni sa silyo nga gihimo sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan. Okay? So ang patik sa yawa o ang patik sa Ginoo o silyo sa Ginoo dili siya literal, okay? Simbolikal. Mahitungod ni sa adlaw nga ipapahulay. Kay kung ang adlaw ipapahulay sa Ginoo Sabado na apoy adlaw nga ipapahulay sa yawa, lain nga adlaw, okay? So kung unsa nga adlaw na, walay laing adlaw. Okay, kamo nay mo kana bang mo sense ni ana sa inyong unahuna. But we will know about him. God, no, or what happened? Self-righteousness ang atong limos na tulingon without Christ. Tungod kay nahigugmata sa atong Dios. Kana pasayloon ka kay Diyos na may